So yes po mga kaibigan, nata sa Dragon's Tail. Pag-area pa doon tabukid nun. Lalag. Lag lang eh. Nakalag eh. Ama to si Roxanne. 1K challenge sa bukid nun. Tug sa yes mga kaibigan, 1K challenge mga kaibigan with Jollibee pan. Mga kasami, yeah, bukid nun na dahil next up, nun, let's go. Hello guys, update lagig na lang mga tao. So dili na lang daw yung mga tayo ng bukid nun. Kaya mga tog na lang midrit so naog na lang may kagayan nun. Maglaglag na lang may mall. Kaya kapoy man. Ang sunod nga update ano nga vlog laag na unya gabi. Let's go! So update na po guys. Tingnan na lang na daw may mag-iyan dito. Kaya mato na daw may El Salvador. So El Salvador na magta. El Salvador na wala itong update. Let's go! Update mga kaibigan, time check. Say time check alas 10:15. Baba na may padong may Cagayan. Travel may El Salvador. Ambot say pa mo. Laos pa El Salvador. Or mabit may Cagayan ng pabog na. Grabe na kainit sa kalibutan. So yes, let's go. Let's go. Nakabot na mi guys, nakabot na mi kuan. Limkit kay. Wadi ho. Init man. Baway sayo, bugnaw sa mi dire. Unya na yung matug El Salvador. Bukid nun nahimong selfie sabi. Hey. Let's go. Gayo eh. Guys na yan sa Limkit High kaya mga kipagkapoy di madad ito bukid no right? El Salvador always sa Limkit kay so let's go. Ay update sa 1K challenge pila na lang bilhin siya kwarta 1, 2, 15 na lang kay minus sa mong katugan. Hindi pila 1.5. Okay, 220 minus 90 minus pila to pagkaon ako gina 95 100 200 300 400 600 pesos na lang yawi. Pilang amot na to sa kwarto? 400 na ako sa kwarto. 200 na lang akong balance para makauli yung mas match tanan. Ang pangutana, napay paniud to o panihapon. Sakto mo na 200. Ugma pa may manguli niya pag-shot may niya gabi. Shot pag lapad-lapad. Mag-update ako niya, pila lang ang kwarta before muli. Let's go! So yes po mga kaibigan, this is CDEO. Time check is 5:30. Kami nakatugi ka na may nag-snack. Nakita na may gaso may manihapon. Kaya wala kami nang adto El Salvador. So yes, matulog pagkaon ng daron. Yes, let's go. Yes po mga kaibigan, nakita na. So here. Let's go na. May dire yung may kaon, yung may probe. Nagkaroon magkuha na may manood na may dire sa backyard. Let's go! What's up guys? Di ka na may lakaw na may balik na dire sa parta. Mga tao na may ang mga tao ang binagpan. It's good in the hood. Huwag mo mag-El Salvador daw. Ipindi ko sa oras mo mata. Kung mamata, kung di, laos na butuan. Let's go! So, let's go. Good morning, everyone. Mata. And it's Monday, October 31. Mga tumigil sa
Salvador. Time check is alas 8. Ito, ito. Mga pera mo sa bus.